Imayo nga sayo nga kabuntagon, mga higala, kwanta karon alas 2:48 sa sayo nga kabuntagon nini nga adlaw nga Martes, no? Pizza pizza 3 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Sayo kita karon mga higala nga naga paambit sa pulong sa Ginoo tungod kay kining ato ang buhi ug makagagahom nga Dios mga higala kung mo kuan gani na sa nimo, mo alarma gani na sa nimo. Kuan gyud dili gyud maayo nga imong usik-usikan ng panahon mo bitaw nang ingon ang balaang kasulatan mga higala sa kita nato ni diha sa ikaduhang Timoteo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 1 versikulo 2 ingon diri, iwali ang pulong ayaw paglangan sa tukma nga panahon o sa dili tukma nga panahon, pagsaway, pagbadlong, pagdasig sa uban, ang uban ang bug-os nga pagkamainantuson o pagtulunan. So muna mga higala ang ingon diri, ipawali ang pulong sa Ginoo sa tukma nga panahon o sa dili tukma nga panahon. Sa laing version ana mga higala sa nga ipawali ang pulong sa Dios may panahon ka ug wala. So maora na dili lahi mga higala sa tukma nga panahon o sa dili tukma nga panahon. Doon yung mga tao gud nga mingon nga sa mga bisag walay panahon muwali o dili tukma nga panahon muwali. Mabitaw na higala sa una ako sa dito pa ko mga higala sa aluran, makasakay gani ko og kaning Royal Transit pan ang nagbiyahe dito. Mutindog gyud ko ana mga higala sa kadagan pa ng bus muwali gyud ko sa pulong sa Ginoo. Akong iwali gyud higala is kaluwasan kay mo magina ang importante sa Ginoo nga ang tawo maluwas kay kadaghanan sa mga tawo sa ibabaw sa kalibutan wa magid na maka siguro sa kaluwasan. Muna ang si Kristo pag istorya nga ingon si Ginoo sa Kristo Jesus nga ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Wala bisan kinsa nga makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14:6. Kay kitang mga tawo mga higala, di man kita makapanigurado og langit kung dili nato maangkon si Kristo nga atong Ginoo manuluwas. Kay wa may laing dalan padulong sa langit, di mapud relihiyon, di pud simbahan. Although sa simbahan mga higala ang hisgutan dito ang langit, pero dunay daghang simbahan nagahisgot mga higala sa langit, pero pangutan-on nimo niya mamatay ka kasigurado ka og sa langit sa gingharian sa Dios dito sa langit kay ibutang. Tubag mga higala di pa nunta kasigurado ana. Naidaghan mga higala nga nagawalis pulong sa Ginoo pero di mo adto sa gingharian sa Dios kay ingon pa ni Ginoong Hesukristo nga mga buta, mga maguwali ba nga buta gitawag og mga giya nga buta. Muna nga importante gid mga higala nga mga lagad ta Ginoo, Biblia ang ato ang sukaranan, no? Biblia ang atong basihanan. Kay kining Biblia mga higala, ang uban anay dili mo tuo kay lagi kuno sinulat og tawo. Walang alang man pud mga higala og karabaw o manok mo ato ang pasulaton ani nga kining Biblia pulong sa Ginoo, gi-address man ni sa Ginoo sa tawo. Muna nga ang Dios nanawag og mga balaang mga tao sa karaang kapanahonan. Una gid mga higala atong hibaw-an nga nagsulat si Moises, gisulat niya ang creation sa Genesis. O hangtod mga higala pag-abot ni Kristo ang iyang mga apostoles, no? Mo nagsulat sa Bible. Muna nga ang compilation mga higala sa Bible gikan sa sinugdanan sa pagkatukod sa kalibutan ug hangtod sa maabot nga pagbalik ni Kristo. Napatik na sa balaang kasulatan, pinaagi sa mga pinadayag nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga balaang tao nga mo'y nagsulat sa Biblia.
Muna nga kung magisgot gitag basihanan sa ginabuhi higala, mao gyud ning pulong sa Ginoong Biblia. Pero niini atong ulahing mga adlaw, apil na sa tagna sa Ginoo sa diyang magakaduol na siya diha sa ganghaan aron sa pagbalik din sa kalibutan. Kay sa pag-ani man gud sa Ginoo mga higala unya sa kalibutan sa ato ang manluluwas, dili na si adlaw sa pagluwas, kundi adlaw na mga higala sa pagkuha sa iyang malinuwas mo ng rapture. Pero before mahitabo mga higala ang pagsakgaw, kanang gigamit nato nga termino mga higala diri sa theology, kanang pulong higala nga rapture. Kanang pulong nga rapture klaro nato na dili nato na mabasa sa Bible, pero ang iyang essence ana mga higala mao nang gitag og sakgaw. So sa Bible ang nasulat pagsakgaw. Sa dili pa si Kristo moanhi mga higala diri sa kalibutan aron sa pagsakgaw o pagkuha sa iyang mga piniling katawhan. Ang unang mahitabo sumala sa iyang mga gipamulong sa Mateo kapitulo 24, sa diyang gipangutana siya sa mga tinunan ug unsa ang matud pa niya og ingon pa sa iyang mga tinunan sa bersikulo 3, Mateo 24:3, ingon niya, sultihi kami kanus kining mga butanga mahitabo ug unsa ang mga ilhanan sa imong pag-ani o sa katapusan sa kalibutan. Tulo ka butang ang gipangutana sa mga manulun sa iyang mga tinunan. Ang tubag ni Ginoong Jesucristo mga higala diya sa bersikulo 4, di lang nako ni kuno kamo na libasa ana. Magbantay mo nga walay bisan kinsa nga makapaysalaag nimo kay dunay manungha nga mga mini nga Kristo ug mini nga mga magwali. Mao na pasidaan ni Kristo mga tilimad-on sa pagkahitabo sa pagkahitabo siya nga sulti kami kanus kining mga butanga mahitabo ug unsa ang mga ilhanan sa imong pag-ani ug sa katapusan sa kalibutan. Motoy tubag ni Ginoong Jesucristo, magbantay mo kay manungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga mga magwali. Sunod niya mga higala iyang gisulti diha nga makadungog tag mga hugon-hugon sa gubat diha sa duol ug sa layo. Unya gutom, linog ug pagdagsan sa mga sakit mo na gisulti diha mga higala. Pero sa ayaw mong kabalaka, ang iyang gisultihan diri higala nga dili pabalakon sa di may tabo na katong iyang mga pinili, katubang iyang mga tinubos, mga linuwas. Nga si Kristo ilang gidawat ingon nga ilang bugtong personal nga manluluwas og Ginoo. Pero manungha mga higala unas tanan diri sa ibabaw sa kalibutan ang mga tigpahisalaag, magawali og dili mao nga mga mensahe. Kanang pulong mga higala magawali og mini nga mga wali o mga sayop nga mensahe, mao ni karon ang ato karon igsuon nga pagatukion kay labi na gyud mga higala ako sa kung kaugalingon dunay daghang mga pastor o mga Kristohanon nga nag-question mga higala, nagapangutana nga unsa daw kuno ang estado sa ako ang pagtuo isip Baptist kay ako mga higala pastor ko sa Baptist ug mo na nga nag-question sila tungod kay ang ato magud mga higala kasagaran yung madungog, may kalabutan ini pagpangalagad sa Ginoo ug nakabantay mo. Kasagaran mga higala sa mga pastor nga magwali sa pulong sa Dios labi na pares namo nga mga Baptist, ang pinaka hiding gyud mga higala o pinakakinahan kini yung tithes and offering. Ug dunay daghan kayo mga higala nga mga pastor nga ingnon nato nga murag masilo mga higala labi na sa akong baruganan nga ako wala na gid ko ako ginagipadayag higala nga kining ni bitawng paghatag sa tithes and offering higala dili gid na applicable sa panahon ni Kristo. Kay bisan gani mga higala sa panahon ni Kristo higala inimong tanahon dunay gustong makiglalis nako ani mahitungod lagi ang tithes and offering. Pero higala sultihan ta ka kung imong basahon ang balang kasulatan gikan sa libro sa Mateo paingon ngadto sa pinadayag, di gyud ka kadungog nga si Kristo ug ang iyang mga tinun-an nagatudlo sa paghatag sa tithes and offering. Isa sa mga atong makita mga higala nga kaning ni ang gikot mga higala sa gitawag og Bible Baptist statement of faith mga higala sa ilahang baruganan mahitungod ining paghatag sa tithes and offering. Ang Mateo kapitulo 23 bersikulo 23 atong basahon kay usa na sa ilang gikot ug ang uban dito mga higala kasagaran gyud dito gid mga higala sa libro sa
kinini ang Old Testament sa mga sinulat ni Moises o bisan pa pod mga higala sa mga libro sa mga salmo di nato kalimtan nga nahilakip pagyapon na bisan nga si Kristo mga higala nahilakip pagyapon siya sa iyang pagkatao diha sa balaod ni Moises. Now unsa may atong makita mga higala sa gisulti dinhi sa Mateo Kapitulo 23 versikulo 23 mga higala nga mo'y basihan sa mga Bible Baptist Church. Kay ako diha man pud ko gikan. Ako mga higala, prinsipyo na ako higala is kana na gyud mga higala nga tithes and offering ang wala gid na nako mga higala guniti sa pagkakaroon nga panahon, pero magisgot kag mga doktrina about salvation, the statement of faith mga higala isa ra gid wa gid nako nagi kuan kana ra yung tithes and offering ano man. Kung atong basahon mga higala ang statement of faith sa Bible Baptist Church mga isuot sa Mateo Kapitulo 23 versikulo 23 mo na ko nakita nga ilang gi basihan sa pagpursige sa mga Kristohanon sa paghatag sa tithes and offering. Kining gisulti ni Kristo Hesus sa versikulo 23 matud pa. Kaalautan nga na kaninyo nga mga iskriba o mga parisyo mga tigpakaron ingnon kay kamo nagabayad sa ikapulo sa herbaboy na og sa anis og sa kumino og nagalakaw sa labing og nagalaktaw sa labing bugat nga mga butang sa balaod ang paghukom ang kaluoy og ang pagtuo kini sila kinahanglan nga inyong buhaton og dili magabiya sa usa nga wala nagabuhat. Kung imong tanaw mga higala ang gisulti diri niingon diri mag-igsoon si Ginoong Hesukristo ngadto sa mga eskriba o mga parisyo. Kung imong tanawon mga higala ang mga eskriba o mga parisyo nagahatag sila sa ilang tanan nga mga tithes and offering. Nagahatag silang ikapulo. Pero giingnan sila sa Ginoo pag-istorya nga kaalautan nganha kaninyo nga mga eskriba o mga parisyo mga tigpakaron ingnon. Ngano man mga higala, ingon pa diri sa balaang kasulatan nga kamo gipanghingusgan ninyo ang paghatag sa mga tithes and offering pero gilaktawan ninyo ang pinakamahinungdanon ug importanteng mga butang. Mao nay gisulti mga higala sa balaang kasulatan. Buti pasabot dinhi niini si Ginoong Hesukristo wala gyud nagtudlo sa tithes and offering. Ang iya hinung giingon ngadto sa mga mahigpiton nga nagahatag sa tithes and offering, ingon pa niya mga tigpakaron ingnon mo. Sa tanan ninyong mga kinitaan kamo nagahatag pero inyong gilaktawan ang importanteng mga butang. Buti pasabot si Ginoong Hesukristo dinhi mga higala iyang gisaway ang mga taong naghatag sa tithes and offering. Ngano man mga higala mahigpiton man sila kaysa tithes and offering tungod kay nasa ilalom sa kasukuan ni Moises, pero ingon pa ni Ginoong Hesukristo inyong gilaktawan ang pinakamahinungdanong mga butang. Usay bitaw mga higala diya sa atong mga kasimbahanan ang atong napahimug-atan paghatag og taas nga panahon mao ang pag-explain pagpasabot mahitungod sa pagka-importante sa tao sa paghatag sa ilang tithes and offering. Pero wala na to sila matudlo unsa ka importante ang paglakaw sa pagkamataron. No, dili na to mga higala gibahin-bahin. Dili na to mga igsoon gipino-pino pag-ayo. Wala na to gidigest pag-ayo ang kamahinungdanon sa pagkinabuhing matarong. Kaya ang ato lang napahimug-atan mga higala ang pagkamahinungdanon nga sila mga higala muhatag sa ilang tithes and offering. Maura gid na higala ang atong gihatagan og taas na pagtagad. Pero sultihan ti kahigala, unsa may gitudlo sa Dios sa balaang kasulatan nga importante kayo kung magisgot ka giving unsa may gisulti sa Ginoo dinhi sa balaang kasulatan. Kung imo tan-aw ni gala ang Juan 3:16 sa gasulti si Kristo ani. Ingon pa ni Kristo diha sa Juan 3:16, no? Matud pa niya dire. Kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga siya mihatag siyang bugtong gipakatao nga anak aron ang bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili gayud malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Unsa may gitudlo diri ni Ginoong Hesukristo higala kun ayawon nato pagtagad may kalabutan sa paghatag. Ang iyang gihatag ang iyang tibuok nga kaugalingon. For God so loved the world. Buti patsabot mga higala ang giving sa panahon ni Kristo dili na yung mga higala gitawag og tithes and offering. Unsa ni siya? Love. Gitawag ni sa mga igsoon og love offering o gitawag og love offering.
or love gift. Mo na mga igsoon ang termino nga atong makuha diha. Kay ang paghatag maigsoon nga gipaswikan sa gugma, kung imong tan-aw ni gala, gihatagan ang tao og kagawasan unsa ang iyang naa sa kasing-kasing, dili ingon nga siya gipugos. Kung si Ginoong Hesukristo mga higala naghatag sa iyang kaugalingon, tibuok niyang kinabuhi ang gihatag. Dili mga igsuon sa panahon sa grasya, ang tao gihatagan og kagawasan nga makahimo siya nga ang tanan nga naa niya pwedeng ihatag niya, pero dili ingon nga mihatag siya tungod kay napugos. Kung imong basahon ni galang ikaduhang Korinto kapitulo 9 bersikulo 6 ug bersikulo 7 nag-ingon, apan ako magaingon niini, siya nga nagapugas og sa kanihit magaani og kanihit, ug siya nga nagapugas og mga madagayaon magaani usab nga madagayaon. Ang matag tawo sumala sa gitingwa sa diha sa iyang kasing-kasing, og ingon nga siya sa paghatag dili ingon nga nagabagulbol o nagapinugos, kay ang Dios nahigugma sa usa ka malipayon nga naghatag. Buti pasabot higala di ay sa panahon diri ni Kristo, kung magisgot manggaling ka sa pampinansyal nga kabuhian sa simbahan mga higala, wa na gibase sa tithes and offering. Unsa man ang mga higala gibase diha sa gugma. Ang Juan 3:16 nagahatag si Kristo og usa ka ehemplo sa iyang kaugalingon nga gihatag niya iyang kaugalingon buo. Mo bitaw na mga higala diri sa panahon sa grasya, kung ikaw gusto kag panalangin gikan sa Ginoo, muhatag ka sumala sa pinitik sa imong kasing-kasing, dili tungod kay gipugos ka, kun dili voluntaryo. Naghatag lang si Kristo og klo nga kung gusto ka og kanang gitawag og harvest nga bulto, gusto sa Dios nga masayod ka, nga muhatag ka o mupugas ka, nga diin mga higala dili nga ingon nga gidiktaran kag tao, kung dili nga muhatag ka nga kanang espesyal nimo nga paghatag nga kinabubuton nimo sumala sa gidak-on sa imong pagtuo. Mo na nga kung mupugas kag daghan, muhatag kag dako, ingon si Kristo, ingon ang balang kasulatan, mag-ani ka og bulto nga ani, nga sa ingon mga higala dili na katugbang lang yung mga higala diya sa kining ang Malakias 3:10 nga walay igong dapit nga kabutangan. Sila mga higala, kung imong tanawon magud ang istorya mahitungod sa sinulat sa Malakias 3:10 mga higala, di it's applicable sa ato. Ngano man gi-address to higala sa nasod sa Israel, og hinumduman nimo ang tithes and offering mga higala dito sa Israel, nag-combine ka na sa gitawag og ilahang buhis. Ug mo na girelate mga igsoon ni Kristo sa panahon niya nga ang tithes and offering nila mga higala panilngon gyud na. Mo bitaw tong ingon si Kristo pagsulti ni Pedro nga, Pedro, mutana ko nimo, ang kanang anak sa gingharian ana ba magahatag ba sa buhis? Unsay tubag ni Pedro? Ingon si Pedro mga higala pagsulti, kanang isa pagsulti, giinagay sa ni Ginoong Hesukristo, unsa man ang magahatag sa buhis? Ang langyaw ba o ang anak sa gingharian? Ang langyaw sa ato pa, ang anak sa gingharian walay labot. Pero aron nga dili sila mapandol, lakaw Pedro dito sa lanaw, itsay mong taga, unya ang unang isda nga mukubit ana, tanawang ba kay naa ditoy kanang gitawag og higala og sinsilyo nga ibayad kuno mga higala sa lugar ni Kristo ug kang Pedro dito sa templo. Buti pasabot mga higala ang kanibitang kinibitang tithes and offering mga higala, buti pasabot ana sa dito sa Israel mga higala, apil na sa ilang buhis mga higala para sa nasod. Mo na nga ninyo na Ginoo, kamo nangawat bisan kinin tibuok nga nasod. Nganuman ang tibuok mga higala tribe sa Israel mga higala naghatag sa ilang tithes and offering dito mga higala sa mga Levita, ug ang mga Levita nga naghatag sa ilang tithes and offering mga higala, gikuhaan po na nila og tithes, kanang gitawag og tithes of the tithes, unya gidala na nila dito sa tuldang tagbuanan. Kay abi ninyo mga higala magud kung ibase na to dito magud mga igsuon sa kaning Old Testament dito sa mga Israelita, dili tanan nga tribo sa Israel makaadto sa tuldang tagbuanan, tungod kay mamatay sila dito kay kini gitawag na Holy
Please na mga higala, usa ka bala ang dapit. Muna nga dunay gitawag tithes of the tithes, kay ang katawhang Israel mga higala, ang 12 tribes of Israel, asa nila ihatag ilang tithes? Ngadto sa mga Levite, unya ang mga Levite pud mga higala, ila pud tungkuhaan og tithes of the tithes, unya ihatag nila dito mga higala sa kinini ang sa temple, sa diha na ang temple karon unsay gibuhat mga higala sa mga pangulong saserdote. Imbis gamiton to nila mga higala sa templo, pagpagwapo sa templo, ang gibuhat nila higala, wa nila gamita didto, ang ilang gihimo, ilang gikawat. Mo na mga higala, nagsulti ang Hagay, kung yung basa ng Hagay. So, makatarunganon ba, nagpuyo ko sinindot ninyong mga balay, mga kinasamihan nga balay, samtang guba ang akong templo? Nganuman, kay ang kwarta mga higala, para sa templo, para sa pagpagwapo, sa ilang balay tigumanan, o kanang gitawag templo nila dito, gikawat sa mga parisiyo, kining mga pari, o kining gitawag saserdote. Muna nga guba ilang templo, muna nga nagsulti ang Malakyas mga higala nga nangawat kining tibok nasod. Kaysa diya mga higala nga wala mga higala gamita ang kwarta sa simbahan, sa simbahan naman kwarta wala gamita dito sa pag-develop sa ilang templo o pag-maintain sa ilang templo, mga higala nakapangawat ang tibuok Israel. So kung imong tanaw mga higala, di gyud applicable sa ato og kato usa ka tilimadon og ilhanan ang mga kasuguan, mga higala, sa katawhan sa Israel. Sa ato pa, karon panahon sa grasya, diha ni Kristo, ang tithes and offering, mga higala, di gyud na applicable. Di gyud na applicable ang tithes and offering. Unsa may applicable sa ato diri? Love offering, or gitawag higala og love gift. So kung doon na kay love gift, dalon nimo na sa simbahan. Pero kung may kag tithes and offering, dapat wato ka Israel, sa Israel, yatag nimo sa mga Levite, ug ang mga Levite ana muhatag mga higala sa templo. Unsay nahitabo karon mga higala sa Israel? Walay templo. Muna nga kung walay templo, meaning dili ta karon obligado muhatag sa atong tithes and offering kay wa may templo. Di ba? Muna mga higala, importante masabtan nato ang gisulti sa Bible. Unsa may gisulti sa Biblia? Ang gisulti sa Bible mga higala, para nga ang tao, ang Kristohano makasabot nga muhatag siya, mupugas siya, og insaktong pagpugas nga subay sa kabubuton sa Ginoo para panalanginan siya, tudluan nato sila sa pagkamatarong, tudluan nato sila sa pagkabalaan. Mo na nga kung magtuon tas Bible kanang bersikulo sa Bible mga higala, ato nang gutad-gutaron, itudlo nato sa tao aron ang tao ma-encourage paglakaw sa pagkamatarong sa Ginoo, aron nga sadya nga muhatag siya na porma pag iyang kasing-kasing sa kabubuton sa Dios. Muna ang Dios dili maglisod pagpanalangin sa tao. Dunay daghang mga tao mga higala nga karon nagsige sila hatag sa ilang tithes and offering. Although abi niyo mga higala, bisan pa ng mga tao gani pod nga nas gawas wala man na sila naghatag sa ilang tithes and offering. Anong nadato man na sila? Aw sige mayon ta nga gipanalanginan sila sa yawa. Karon mga higala naman po yung mga Kristohanon nga dili aktibo naghatag sa ilang tithes and offering. Ano man lagi pod nga dato man pod lagi arangan man pod. Pirting daghan ang Kristohanong dalo. Mo, pirting daghan ang Kristohanong dalo karon mga higala. Mo na nga unsa may importante aron ang tao dili mahimong hakog, dili mahimong dalo. Tudluan nato sila. Ato sila mga higalang pasabton pag-ayo, ipaklaro nato pag-ayo ang ilang kaluwasan. Kay ako mga higala sa akong kaugalingon, di man ko magtudlo pirmi diri mga higala sa pagkamagihatagon nganuman. Kay mauni akong ikaistorya kung ang tao nakadawat sa kaluwasan, muhatag gina, mutabang gina, mupaluyo gina sa simbahan mga higala. Nganuman kay ang kining pagpaluyo o pagtabang sa buluhaton sa Ginoo o paghatag bisan sa pinansyal nga panginahanglan, katungdana na og buluhaton na sa taong naluwas. Pero wa ka maluwas, di gyud ka muhatag nganuman. Di makaluwas. Muna nga ang kining may kalabutan sa paghatag mga higala sa pampinansyal nga panginahanglan sa simbahan ining panahon sa grasya, buluhaton na sa mga taong nakadawat sa kaluwasan. Pero kung wala gani ka maluwas, ayaw apil-apil og hatag diha, kay wa kay labot sa langit. Mao na mga higala diha ang ato ang baruganan. Pero kung nakadawat ka sa kaluwasan, dili ka gusto maimpirno, dawaton nimo si Kristo, sabton nimo pag-ayo, gipakamatian ka ni Kristo, wala ni Kristo bilini ang iyang kaugalingon mga higala, namatay gid siya. Mao na nga kita pod mga higala, kung unsa poy naa sa atong panudlanan, kung nakita nimo gusto nimong sundon si Kristo, kung ang imong kwarta 20 na lang, aw
Dipindi na nimo, di po ko mo ihurot naghatag kay basig magbaktas sa pud kag pauli sa inyo ha. Pero dipindi na sa kabubuton nimo kay doon na may mga Kristohanon mga igala nga mingon sila nga ako nihatag sa Ginoo kay gusto ko nga panalanginan sa Ginoo, bahalag mag-antos ko, bahalag magpuasa ko, ako nihatag sa Ginoo kay gusto kong panalanginan sa Ginoo. Now, iyan ang kuan mo na gitaw something special nga kuan mga igsoon blessing para sa iya kanang mag-antos kanang willing ba kang mag-antos para sa Ginoo. Pero para sa ako isip usa ka pastor, dili ko mudasig sa usa ka tawo nga mag-antos ka brad kay aron ka panalanginan, binuang naman pud na. Nganong kita may magbuot gud sa kinabuhi sa tao? Mo na mga igala para sa ako, dili ko magbuot sa kinabuhi sa tao kay dili man ako'y nagluwas. Usay kita mga pastor bitaw igala atong mura na lang atong daog-daogon ang tao. Ato na lang mga igala nga kita yung magbuot sa ilang kinabuhi. Dili ta magbuot sa kinabuhi sa mga tao igala. Ngano man dili man kita nagpakamatay para sa ila. Ang atong obligasyon mutudlo lang tas kamatuoran pero dili ta makapamugos nila kay kung di sila mutuo, di man nato na sila mapugos kay dili man kita mga higala maoy nagluwas sa ilang kalag. Ang atong katungdanan mao lang ang pagtudlo. Mo bitaw nang uban bitaw mga higala say bisan sa mga pribadong kinabuhi sa ilang mga membro musulod pagyapon dito ay dili na maayo higala. Murag ato nang giilugan og trabaho ang Ginoo ana, no? Unsa may atong pinagkamahinungdanon karong pinakamahinungdanon nato higala nga sundon kung ikaw pastor ka nangalagad ka sa Ginoo kikinahanglan tarungon gyud nimo imong motibo sa unang gyud higala gud ako naasa kong panguna-una winning kita ani aron nga daghan ang membro kay para nga daghang tithes and offering mo bitaw na mga higala tan-aw ra gud na iyo si Kibuloy kana si Kibuloy higala unsa may bakba na ni Kibuloy sige ra kanunay tithes and offering no mo na gitaw pangilkil man ang imong anak gyud. Tanawa rin gala si Reverend Argalo, tanawa sa Reverend Argalo. Unsa man sa Reverend Argalo, mura nagbabag tayo sa offering. Muna mga igala kung kita, magsige kay tag focus kanunay igala na ata sa ministry ang atong motibo tayo sa offering ana ragyot. Unya pertikang kusugang muka og baboy, wa kay angay ana. Kay kung itudlo nimo igala, iporsigigin nimo ang tayo sa offering sa imong simbahan, dapat itudlo pud nimo nga tumano nato gid ang mga lagda og kasuguan. Sa kita mga Baptist, sige tagpanaway sa mga 70 Adventist, unya kita mga igala, perte kita kusugang mamunit, ug unsa pud ilahang gisunod. No? Muna nga, ayaw mo pagkritik, ayaw mo pagpanaway sa mga igala, may kinis Pastor Iramis, kulto na ni, kay wa nagtudlog tayo sa nopiring. Mangutana ko nimo karon be. Asa mabasa sa Biblia nga kung dili na to itudlo ang tayo sa nopiring, kulto na ka. Oh, muna mga igala, ako, Baptist man gyud ko, pero kung ikaw, suklan tayo kag debate bisan pag public debate kita masih ka Baptist ako manghigala muhagit ko labi na ni mga tao nga magsige hambugiro kayo murag mga presyo mga Baptist man ta nga pastor pero ambot lang ninyo mo na bitaw mga higala ako di man pugo diri sa butuan higala di gyud ko makig fellowship daga mga pastor higala diri nga mga Bible Baptist nga gusto pud lagi gyud nga makig fellowship sa ako ingnon ko padto dito dili ko moadto ngano man inyong linginon akong ulo kun unsay akong gibarugan higala sa Bible unsay ko nasabtan sa Bible tindugan kinana ko kay ako sa akong ministry magigala wa gyud ko nangayo ni ubang mga pastor murag si Judas Iscariote gasalig lang kanunay Amerika although kung nakay gidawat sa Amerika kay ang mga Amerikano ganahang mutabang nimo way problema na pero kung sige ra kag pangita mga higala kanunay o sige ra kag pamakak para suportahan ka Amerikano mura gyud kag si Judas Iscariote no ingana ako mga higala bisag wagi ko nangayog simbahan mga kasimbahanan mga kuno di gyud ko mangayo ako dito ra ko sa Ginoo mangayo sa una mga higala sige ko naglaom ko nga kini tabangan gyud ko sa kanini akong mother church akong sending church tabangan gyud ko ani tabangan ba uroy no wa gyud mga higala wa gyud paluyo sa atua pero sa diha nga giutro nako ang prinsipyo sa una didto na gyud bang higalagi sulo na gyud ako tugyan sa Ginoo ang tanan ko nga Ginoo ingon man ka nga alaot ang tawo nga mosalig sa tawo sa imo ra gyud ko mo kuan sa imo ra gyud ko mo salig sa imo ra gyud ko mangayo didto mga higalagi panalanginan ko sa Ginoo kini akong lote nga napalit diri mga higala sa Butuan City nabagoy nakatampo ani bisag kinsang tawo bisag piso wala oy no ako mga higala, wa gyud ko nangayo, wa gyud ko nagsige pakilimos, wa ko nagpanudsod kay mo man ay
Mao na termino mga higala sa mga pastor sa una ni ana po diyo mga manudsuray. Oh. So mo na mga higala no nganong di gyud ko mo ngano bitaw mga higala nga kana bitaw nga niingon ko pagstorya nga wagi ko nagsalig anang tithes and offering kay ako nakita gid mga higala ba nga kana kong mga membro sa simbahan mga tao ra gud pud na unya ang imong paglaom na ra gid silang tithes and offering unsay ingon sa Ginoo tinunglo ang tawo salig sa tao kana mga membro mga tao man na asa man ibutang nimo asa man ibutang imong pagsalig dito gid sa Ginoo kay ang Ginoo mga higala makahimo mag mga dagkong butang ako mga higala diri sa Butuan City tagpila diri mga higala karon ang square meter mga higala labi na dito sa sentro nga bahin. Abi ninyo mga higala tag 30,000 na gani diri na karon mga higala per square meter na ana diri mga higala nga kuana kanang na ang hapit na moabot mga igsoon og 500,000 kanang naa sa commercial area pertig gyud ang mahala kining ako diri mga higala 2,500 ang per square meter na ani ug nagsaka pag gyud karon kay ang Butuan City naglambo pagayo ang pangutana kinsa man ko unsa man ko pero mga higala sa grasya sa Ginoo milagro gid nakayo mga membro diri sa simbahan mga higala wa gid ako na ingon nga hatag mo tayo sa offering ha wala gyud pero gipakita nako sa ila nga ako mga higala ako nga pastor ako mo'y naghatag no ako mo'y naghatag mga higala sobra sa tithes and offering kung maingon mo nga sulayin ninyo mga higala kung kuan mo kanang pakita ninyo nga kamo maghatag mo timan di ba iblis mo sa Ginoo kung doon na may pinakaunang panalanginan sa Ginoo ang pastor na gina mo na diri mga higala mga kalihukan na mo diri sa simbahan di ko mangayo sa membro naara na nila muhatag sila og di pero mga higala unsay akong gipakita nila karga na ko tanan busa di sila matingala nga kung makakita sila mga higala og mga bag-ong butang, mga dagko nga butang sa kung kinabuhi, di sila matingala kay ngano man misa adig nagkabulong kay si pastor mo may nag-una sa pagpanghatag. Mo na pud sila mga higala karon, unsa pud gibuhat nila? Naghatag pud na sila. Naghatag pud sila sa buluhaton sa Ginoo. Mo na mga igsuon nga ako nakita nga gipanalanginan pud sad sila, mga membro. Pero una-una mag-una gid ang pastor. So kana lang ano man mga higala nga nagwali ko karon gipukaw ko sa Ginoo nga pawalihon ko about sa tithes and offering. Oh. Kining Ginoo mga higala bisag unsa orasan na pukawon ka sige pagwali iwali na tithes and offering kay naay mga kuan nimo kanang naay mga kay ako mga higala bitaw naay mga tawo nga magpangutana sa ako ay wala man na sis. So sabay labot na ko ninyo man og nangayo ko sa inyo ha. Wa man ko nangayo ninyo kanang mga pastor nga siya pastor Iramis kay nagkuan na kanang na ang iyang pagtulunan di na mao labot man ako ninyo may magkamoy nagluwas sa kuha kita bitaw mga higala mag-abot ra man tadto sa gingharian sa langit kana bitaw mga pastor nga kusog kay manghilabot mga higala nang kamatuoran nga atong gitudlo pero tan-awa do nagay dagang mga pastor tungod lagi kay mga dagko na kayo sila ministry may gyud ta luwas gito pero tan-awa unsay sulti sa Ginoo ang nagdumot sa igsuon wala ka pasaylo sa igsuon di pud pasayloon sa Ginoo unya nga matay mga higala nga ang pagdumot mga higala sus gakalayo ambot lang ka mga higala sa tubangan sa Ginoo unsa gid ka na di man ta maka-judge pero inumduman nato ingon ang balang kasulatan ang nagdumot usa ka mamumuno mo na mga higala nga ato yung katunan sa tong kinabuhi nga maglakaw tas Ginoo dili kay naglakaw lang ta kanunay mga higala tungod sa gitaw og sayot nga motibo sa kinabuhi. Daghang salamat og mayong kadlaw na to alas 3:22 naman di. Daghang salamat og mayong buntag kanatong tanan.